Maayong buntag ka na tong tanan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning everyone. Today's video is gusto lang akong i-share ang akong routine matag simana, matag Domingo, mong church, matag Merkulis na may prayer meeting. So ang tagaan ginatog oras ang Ginoo kasi busy man kaita sa usa ka semana. Ako retired naman ko, wa naman ko'y trabaho, so igasto na ko kung oras ngadto sa Ginoo sa Domingo ug Miyerkules. So syempre pag naatay pangayoon sa tong amahan ng tong langit nun, dali ra kaayo kasi nagpakita man tag kanang gilas nga ato siyang gimahal. So ang una natong pangayoon diyan, ang una natong iduol nato niya, ato siyang daygon pasalamatan sa atong nadawat nga grasya, naayo ta sa sakit, nakalagpas ta sa bagyo, nakalagpas ta sa COVID-19, lahat buhi pa ta hantod karon. Mao na atong pasalamatan sa Ginoo. So atong daygon ang Ginoo. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, sa walay puol-puol nga pasalamat diha kanimo Ginoo. Daygon ko ikaw Ginoo sa imong pagkagamhanan sa tibuok kalibutan. Daygon ko ikaw Ginoo sa imong pagkamanggihatagon, manggiluyon ug imo kami giproteksyonan sa tanang oras, sa tanang higayon. Lord, salamat kaayo. Dili kami makabarog kung wala ikaw. Labaw ka sa tanan, hari ka sa tanang hari. In Jesus name. Lord, pasayloa kami sa among mga sala nga among nabuhat matag adlaw. Tao lamang kami, dili kami angay makikatubang kanimo tungod sa among mga sala. Ayaw tan-awa among mga sala, kun dili tan-awa ang among kasing-kasing kung unsa kadakong pagsalig o pagtuod diha kanimo. Pagkatapos og daig pasalamat kaniya guys, is ato magmangayo tag kapasayloan sa tong mga sala kay dili man ta perpekto, si Ginoo malang ang atong perfecto sa tanan. So pagkatapos niyan, mangayo na ta kung unsay na atong gusto, kung unsay mahitabo tong kinabuhi nga nindot, mangayo ta ikatulo. Di ta pwede mangayo og diretso kung wala ta magpasalamat, wala ta magadayeg. So wala na to gitahod ang Ginoo. So sana na bless ang lahat. See you in my next video. Happy day!